sa kuang room. Uy, grabe. Limpyo kayo. Salamat yung kayo, Maridayani Rosila. Yung pangayan yung mayo ni mong room ba? Uy, Bila! Kumusta naman ka, Bila? Kumusta naman ka? I miss you. Mingawa, uy. Mingaw kay room. Sikatulog ko ning usapon. Nagpadako ko rin si Shantia noon. Ngayon, nag-istambor siya. Akong buhaton, nani. Sige siya katog. Magsaba-saba ko diri. Kini. May kikuplito o gamit. Kani, pinatagning. Kani siya, tibuok. Abongol, ginakbanan. Kasi katulog. Sige, masya padako eh. Pertinan pagkabugata. Ari ay. So, ni paggamit ha. Mau ni siya. Mingaw kayo, Ari ay. Para makamata ka. Kanina naman ka tinuog. Sige, tulog, Ari. Iya, tawag yun na. Hatagan tag rason. Ingat sampa mo kayo. Kung isawa ka sa sampa na pulibihana eh. Ba't tayo nagkakabihana? Kung sampa ka rin. Sampa ka ka rito. Kata-kata ko din, mabuta ko. Natulog ko dito. Kita ko sumana rin mo eh. Sino ka tulog? Kapag ka nakuha? Saba ba kay kay? Kung balitungon ka na ko sa kama, saba kay ka. Dili masaba kay ka. Huwag ka naman sige, pura-pura na mapinggan ang sunay. Ligo-ligo ako dire, nag-drums ko. Ligo kayo. Saba, alam mo kay ka, hait ka tingog. Sabayan pa rin, hait ka tingog. Yung tingog ko din hait mo. Mami, ito, bass drum. Asa mo master bra? Asa simbal? Simbal? Oh. Mami, kauban, tingog-tagning. Mami. Sige, sumasaba. Respeto ko sa bahanan mo eh. Sige, makatulog ka din na. Magbata na din matulog. Storbo kay ka, huwag kayo respitar. Ano yan sa kama ba? Respitar ba? Respitar. Magbata na din, ha? Mata rin ako. Five minutes later. Som ni kumbana, oy. Pasok ko muna magsaba-saba ta. Kata-kantar kita nagdams-drums gani ta. Suko dayon, yaw-yaw si katulog. Lah, kadaghan nagbungan sa kuan oh, talong. May kinamungan nig talong. May pangtalong. Dako niya taas. Ako ni siya silutan ron kay saban ko niya. Saksaba day ka, biyari ay silutan ta karon. Pagbanahon ta karon. Lah, sili kadag bunga. May ni sili oh. Nami kini silian sa lubos kong bana ni. Halang bro kayo ni. Awari ay. Pagunahon ko na siya, ako na siya silutan. Lab! Oh! Lab! Lagi, saba. Dali sa ba? Usaman. Oh, kay yaw-yawan ko rin mo. Suksoko man ka. Oh, tabagin ko may gunahin na dira. Tutulog ko. Si guna. Gunahin na dira. Ako yung guna ay. Gani ko guna ni ko labong. Gani ko gunahon mo. Kung saan tinanom ni mo day? Si Miss Dahon. Lapong na dito di buwan. Oh, like, pertinang. Taro masibuyas. Merkado sa buka. Ayaw! Dapat kabalo ta magtanong. Oh, gunahin na dira. Sige na. Kaya mahalin na siya. Abi na mo, waka ka ba makatabang rin nato? Mahalin na siya. Natay kwarta, ipalit ang datong kape. Kape. Purple kape. Wow. Oh, okay, gunahin. Tabangin ko. Dito, guna. Kapuyan sa palugo. Iray ba? Matulog sa kutiwasin. Mayra man ka sa sigig sakay, oy. Gunay. Para kapalaw ka, usay guna, oy. Oh, sige na. Tabangin ko ba? Ko lagi. Sus kapuyan ni mo si palugo. Tamaranan ni mo, oy. Ibaso nung takaron. Nasa titibasa. Ano ko tibaso ni mo. Oh! Ay,